Hi guys, ug karon guys nag-decoration ako sa ako ang front door guys og Halloween. So ipakita nako sa inyo guys. Ang gipalit nako ganina nga pumpkin og among gibutang sa atubangan sa balay. Mao ni inani ni tradition diri sa Amerika guys kay every Halloween magbutang yun og ganang mga decoration. So amo kay pumpkin ra. Ang uban na kanang mga sounds effect nga. Basta na mga sounds effect ang uban guys. So ako kay simple ra kayo mao ra ni siya guys. Ni amo guys simple ra. Way mga sounds effect. Tanaw mo guys. Para na guys. Nana lang gud ka simple. Sad mo ora ni kaning pumpkin $11. Ana ang pumpkin $11 guys. So ora na ako i-share karon guys. That's it for now guys. Bye.